Good afternoon, everyone. Kini nga atong pagkabuotan bitaw no, dili man nimo ibasihan sa Ginoo nga kita maluwas. Ang pagkabuotan dili maoy basihan sa salvation. Dili. Kay daghan kaayong mga buotan karon nga dili mutuman sa pulong sa Ginoo. Dili mamati sa pulong sa Ginoo, no? Ug daghang mga buotan karon nga dili mo dawat sa Ginoo. Dili mo dawat sa Ginoo nga maoy ilang personal nga manluluwas. No, daghan kay nga na mga igsoon nga mga buotan lang gyud tuod, buotan. Apan rejected nila ang word of God. Dili mo tuo, dili mo dawat ni Jesus ug dili buot mga lagad, no? Mo na diha. So ang basihanan gyud sa kaluwasan mga igsoon, simple lang. Dawata si Kristo sa imong kinabuhi. Dawata siya, alagara siya sa tibok nimong kasing-kasing, sa tibok nimong kusog, sa tibok nimong palag. No? Mao na say basihan diha. Dawata ug alagara si Jesus. Ug tumana ang iyang mga pulong. Pamatia ang iyang pulong ug tuman, obedience ang gikinahanglan diha nga moobita sa pulong sa Ginoo. Ug diha na mag-start ang salvation. Kay pag once nga dawaton nato si Kristo nga maoy atong personal savior, diha na magsugod nga ang salvation. Ug diha na mag-start ang atong kinabuhi, bagong kinabuhi, bagong binuhat na ta. So meaning maglakaw na ta diha sa pagkamatarong. So dawata sa si Kristo, no, ug mo follow na diha ang pagkamatarong. Maunay proseso sa kaluwasan. Dawata si Kristo nya mo follow na ang pagkamatarong, pagkabalaan nga gikan ni Kristo. Dili inato-ato ang pagkamatarong kung dili gikan ni Kristo. Munay proseso sa kaluwasan. Alagara ang Ginoo sa tibok nimong kinabuhi. Dawata siya as your personal savior. Ug mausab ang dagan sa atong kinabuhi. O diha na magsugod ang atong kaluwasan. Ana lang mga igsuon, dawata lang gid si Kristo kay mo follow na lang pagkamatarong diha. No, dili maguna ang pagkamatarong nga igo na matarong naman ta magsali ay matarong naman ko wala man koy gi kuan nga mga tao. Wala man koy gi agrabyado nga tao, matarong naman ko. So pwede na ko dili mga lagad. No. Dili pwede. Dili ingana. Unaha sa pagdawat, bisan unsa ka kapula, ka makasasalang dako nga naa na tanan nimo tanang sala halos naa na nimo tanan nagtapunok na sa imong tanan. Pula kayo, itom kayo mo kasing-kasing. Apan kung mudawat ka ni Kristo, dawaton gyud ka ni Kristo. Dawaton gyud ka ug pasayloon ka ug diha magsugod ang salvation ug ikaw maglakaw na ka sa bag-o nimong kinabuhi ug pasado na ta sa kaluwasan sa Dios. Alagara ang Ginoo ug dawata karon mga igsoon. God bless.